Nansagay ka no? Ha? Naunsa ka ba? Naunsa ka ba? Naunsa ka? Saan ba tani nga? Batin. Mm-mm. Nawaway na. Ha? Nawaway. Naunsag yun? Naunsa ka? Yun sa tubag. Nawayaw ako, be. Sa video ba dahil na? Buong mataan eh. Naunsa ka ba? Bulag na may, be. Ano man? Ano ko? Ano nabulagan mo? Ambot na. Ambot lang. Kabalo ka, nagbulag mo, pero kakabalo ka nung nagbulag mo. Ano siya ka? Ang valid reason, mapugay ito, be. Ganun ganyan sa may iso niya. Ayaw na lang yung pamilya ba? Buang ka, Jul. Hirap naman lagi. Ang tawag balik ko. Bulag na dyan, me. Ha? Wala dyan yung tawag balik. Bulag na marami. Bulag. Wala, bulag na guro mo? Hirap naman lagi. Anong nagbulag mo gani? Wala naman Ang dyan saya- yung tawag balik, me. Ano sa may ingon day? Sa may reason day? Dito niya kaya, dito nagkita. Ha? Eh, ito nabutuan niya. Nga, dito ulit na perme. Niligod mo, balik man tao niya. Ano siya? Ano siya na? Mabalik na ko ni mo pag mabalik ka. Yung sakit ko. Bukas ano pagmamahal niya. Hindi ko pagmamahal sa ibang ay. Balik ko na. Lagot na po ka. Ay pag Hindi, mangun-gun. Guningan ako sa mahal iyo, ka Lord. para sa pamilya. Gani. Hindi, maguningan ako sa iyo, Hindi. Lord. Hindi. Ano mo? Ina ko na. Ilang ginahon-yahon na. Iyahan ka, ugalin mo lang. Iharakanan. Hmm? Hindi, pagbilan po kung yung kagaling yung luto ng pamilya. Away mong dagwayo. Muna nakag... Maka. Kung gani nga. Kaya ang problema. Iyo po yung didelete ang mga picture. Wala, parang bang pabantay. Nga. Bakit kayo, Kita na mag-forever na. Giago-agoan mo na ako. Pwede. Kuan, edit mga picture. Upat-upat yun ako to kay para organize. Nga. Yan, wala. Yayarang i-delete. Yan. Makataon dagdag ka. Ang sa'yo rason niya, anong iyang gadelet? Pasay mo ha. Ang ano gulo ni sa buho. Ang napulaan naman siya sa mo ha. Ano? Kung ano ang mga boy. Anong napulaan naman siya daw? Sige daw, unsa may kuhanin mo be? Panghinala. Hinala niyo mo ano napulaan siya. Hindi na ko niya gusto eh. Ha? Hindi na ko niya gusto. Hindi naman kanya gusto. Wala naman eh. Wala naman ko siya. Wala naman siya sa kuha. Nga. Bukas niya pagmamahal niya. Balo man ko dagan ko gumalo sa pamilya. Nga. Tama na din ang makabalo ka. Tama na din ang kabalo ka. Teka, undangan na gaya na ako no. Undangan na ako. Taka, kung dili siya maundang, dili ko ka maundang. Ano ka? Undangan na gaya na ako no. Dangan na ganyan ako, no? Iya. Ano siya? Balik na daw. Mabalik ko daw siya. Yung balik juga kung magbalik niya to dire. Ano ni call off kung tayo talaga. Para baka nagtambal. Abtik mo day kayo.
Na. Oh. Ha. Ha? Adam. Nya, sama si Adam. Bagsilo. Isa dito si Kuan. Ngayon ako, bay. Ano naman? Kita na ko. Sakitan na ka? Kapilan naman ka ng sakitan? Sayaha lang. Mayak, dili. Siya, duha, tulo. Dili. Mayap. Hindi ka magaging nga na. Buhaton din mo. Ano yun po? Kudu ay. Sino sakitan ko mo sakitan? Mura na gunag nasamad ka nya. Itunog ka ng tamtax. Kabalo kang may tamtax mo tunog juga. Awa. Matulog na dito. Balo, magkaulay, manggunit ang tax. Sunday na day. Dahil naman, pag imusin na. Lagi. Dahil na ba, pag imusin na. Muganit no. Pag tanaw gud hunahuna ah. Hunahuna na to ang imong kaagi. Mura kag niagi og kanang tulay na punog tamtax. Nya diri sa pikas nay maayong agianan. Dira jud ka moagi sa nay daghag tamtax. Daghag gansang, daghag tunok. Balo mo ni kag nga mobalik ka ba dayon? Pagbalik, tulog na pagbalik. Hindi na lagi ko. Di na lagi ko. Di na dyan mo isa. Kaduha na lang. Dag. Tama na ang isa. Pwede extend. Nako. Yung tao na nagtaraw. Bye. Naku bay. Okay na to. Okay na to.